Tudloan na pud ko be. Unsa man? English na pod. English? Ah, basta English sa'yo na na. Unsa man? Kani, unsa English sa iring na naligsan? Iring nga naligsan? Mm. Katag. Pagtarong ka pa ba? Lagi katag, lagi. Pantay ka lang ha. Kani, ang English sa iro na naligsan. Ilong nga naligsan? Dugmok. Napakaoy sig binuha. Lagi, dugmok. Unsa man day? Kani, unsa English sa baboy na naligsan? Oh, pigsat. Sig binuha. Lagi. Ikaw, ikaw. Sige, Tudloan ako ka. na pod. Oh, ikaw. Kani, unsa English sa isda na naligsan? Isda nga naligsan. Mo kabalo sa man day. Ide pislat o pislat imong ilong o. Sige